Good morning! Ako lang di ay i-share nga sa life, kinahanglan jud ay ta nga naatay purpose sa pagpakabuhi. Kay kung wala tay purpose, wala tay direction, kay dili po di ay ta ma-motivated. Kay sa ako lang nga side, dili jud kaayo ko materialistic nga pagkatao. Mabutang jud nato nga simple lang. Unya, gusto nako nga makatabang sa uban. Dili man sa financial nga butang, kay wala man pud ko'y ika-share, siguro sa mga ideas nga na-learn nako gikan sa mga trainings nga akong naapilan ug sa mga lain-lain nga mga encounters ug sa mga tinuod jud nga experiences nako sa life base sa akong edad. Dili man pud mi dato nga pamilya, kay sa tinuod jud kung batanon pa ta, lahi pud ang atong mga priorities sa life. Depende na sa upbringing sa atong lain-lain nga mga ginikanan. Kung giunsa ta pagtudlo nila og sa ato pud nga na-learn gikan sa school og sa atong mga circle of friends. Mauna ang mag-mold nato sa atong pagkakita na pagkatao. So mauna. Thank you.